What's up guys? So we're here now at Glamping Siquijor guys. No, nato si Glamping Siquijor. So while waiting sa atong guest, no, si Ma'am Julie nga nasa sulod na check-in. Dula ta nang ilang dula nag mga Amerikano guys ba? Dula nag mga foreigner. Kaya nato nang ilang gitawag kun. Sa una makita ko ani sa internet ra gyud ng mga foreigner ba. So karon kita mga Pinoy doon natin chance nga magkatulag ingon ani dito sa Glamping. Glamping Siquijor. Di makita. Para makita na to guys ha. So shout out dahil sa tanano nga gustong mo try ane. Bisita na mo dito sa Glamping. Targetan nga masulod nato ning tulo. Guys, no, at least na try nato, no. So buhon sa mga gusto nga i-try ni nga klase nga dula dire lang mo sa Glamping Siquijor. Marto siya, thank you for watching.